Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Atem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo boss nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy pa dayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Biyernes o gapit sa 20 na. Nining buwan karon mga kaigalaan sa Pebrero tuig 2026. Straight to the Sa gihapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhila man gyapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karon butaga mga higala. Gumikan sa kadaghan sa atong mga balita karon. Stressful kay ning uban nga mga balita, mga sukid tig paminaw. Ari sa tao na mga higala sa pa good vibes sa kabuntagon. Maayong balita una mga kaigalaan kay ubay-ubay ni mga sugbuanon nga nahimong top notchers mga higala sa bag-uhay lang. Nining buwan na lang yun nga gawas nga Mechanical Engineers Licensure Examination. Bay-ubay ni mga sukid tig paminaw. Unya labaw tanan mahigala kung gi-congratulate way pabor-pabor ato mga higalang eskwelahan dito sa Visayas State University sa Baybay City Leyte. Ang top 1 no si Engineer Jose Arnel Colina Curong Jr. Mo'y top 1 mahigala ining maong Mechanical Engineers Licensure Examination. Top 2 mahigala ang University of Cebu, John Lester Crisulo Gino. Congratulations. Og unya ni ang mga higalay mga top 4 ang Technological Institute of unsa man ni? Top 5 mahigala Cebu Technological University, Danau City. Og ubay-ubay pa ni mga kaigalan to tagad pagtagad unya no ato sang giuna to mga higalang top 1, top 2 ug top 5 nga mga usa sa Leyte o duha pod mga subuanon mga sukid tig paminaw nga na-appeal sa top 10 og uban pa ni mga higalan apay uban dinhi no nga na-appeal mga sukid tig paminaw niining maong top notchers so ari sa ta mahigala sa maayong balita sa pagkakaron. Okay, so atong gi-congratulate kini mga atong mga top notchers. O kadto pong mga napasa ni Pasar mahigala, congratulations yung tanan sa maong pasulit. O kadtong wa makahimo niini, sige lang, ay lang kabalaka kay naapay sunod nga panahon. Kumbati pa, dili pa wa pa tapos ang adlaw nga tungod wa mong pasar, tuon og maayo, take og ikaduha. Kay aron nga mo pasar sa sunod, no? Straight to the point. Okay, so mo ni mahigala ang atong mga top notchers. O ni ang una na to mahigalang pa good vibes sa kabuntagon. Arita mahigala sa dugang mga balita. Kini may makaguol mga sukid tig paminaw. Na missing nga 12 anyos nga babaeng tinunan. Kung nahinumdo mo do na mga higalay na missing nga 12 anyos nga usa ka tinunan mahigala. Babae kini apan karon napalga nang wa nay kinabuhi. Straight to the point. Dito ni mga higala sa Dakbayan sa Toledo. Straight to the point. Gigapos kini sa kakahoy samtang ang iyang tiil gihilabta na o gidala na o mananap. Straight to the point. O ni ang makaluluoy nga kahimtang mga sukid tig paminaw. Tagantang pagtagad lubutagas atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin patay ang usa ka German national human na luwas. Ang 3 anyos nga apo niini human ang ilang sakiran na hagbong sa lawom nga pangpang sa may barangay Hulumaynon, lungsod sa Dalaget. Straight to the point. Ato sa nitagag pagtagad lubutagas to panuban mahigalan nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Diyan mo point. masabot kasamang kin nga labihan ang kinabuhi, no? Ang usa ka German national patay, ang iyang apo buhi, no? Ana mahiga lang nga usahay di nimo masabot mga sukid tig paminaw. Dili pa gyud iyang panahon o panahon na gyud mahigala sa iyang lulo apan sa iyang apo nga 3 anyos di pa gyud iyang panahon. Nga nahagbong ni mahigala sa bungaw nga lawom-law mga sukid tig paminaw.
Straight to the Samtang sa laing bahin ang Land Transportation Office ni hatag og 5 ka unit sa alcohol breath analyzers ngadto sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo. Straight to the Unya unsa man ang Cebu City wa sila breath analyzer? Karon pa ta mahibaw ining why breath analyzer nga namatay na sa Kingston Ralph Cheng. Straight to the Unsa ning kalakiha mga sukitig paminaw tagan tanig pagtagad sab karon nga buntaga sa atong pagbanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to Kay ang LTO naaman lagi sila di ay. Ato ni hatagag pagtagad mahigala or unsa man mogawas ang breath analyzer kung pobre nya di mo gawas kung dato. Ato ni hatagag pagtagad lubutagas tubatuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang sa laing bahin ang Canlaon Volcano sa Negros Island nihimo og eksplosibo nga erupsyon kagahapon sa hapon. Straight to the Nibuga kini og baga nga abog nga adunay gitas-on nga 2,000 ka metros gikan sa crater o baba sa bulkan. Kahatag na sa niglain nga hulga mahigala sa mga kaigsunan dito sa Negros Island. Og of course mahigala di ta mo kumpiyansa kay ang abong mga higala basin si bako mapadpad si bako palayo lang in town sa nagkadaiyang mga lugar nga silingan ining Negros Island. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. o kanhi Vice Presidente o karon Naga City Mayor Leni Robredo magtagbo og mang adlaw. Straight to the point. Ayay, unsa kanilang panagtagbuan? Ato ni hatagag pagtagad lubutaga mga sukitig paminaw. Human may deklarar si Sara Duterte nga mudagan gyud pagka-presidente sa 2028. Straight to Medyo the doon na ron mahigalay pa nagsabot-sabot ang grupo sa Pink. Ang grupo mahigala ni BBM kay murag di na makaya mahigalang banggaon si Sara kung dili mag-unite sila. So malagmit kining nga panagtagbo na indeken ni BBM og ni Leni Robredo malagmit usa sa mga hisgutanan ani aron pagbangga ni Sara. Straight to the At point. tanawon tani mga sukitig paminaw. No, so kinini ang unsa may epekto sa ini mga higala ngadto sa katawhan. Malagmit mo daghan sila gyud no kay ang grupo ni BBM o grupo mahigala sa Pink mo ipon sila so malagmit mapildi nila Sara. Pwede nga kana may mahitabo pero pwede sad nga dunay mga masagmuyo ani day. Kay miingon man nga nagkontra si Leni Robredo og si BBM pagka Vice Presidente mga sukitig paminaw. Unya nagkontra po sa pagka-presidente mura og depende lang gyud ay transactional lang gyud ang tanan. Wala na mga higalay prinsipyo nga involved. Straight to the At ang point. tagag pagtagad karon unsa epekto ini mga higala ngadto sa katawhan sad. Kay mo ni ang mga ilang gipaningkamutan karon kay kung magbinagsa sila og dunay kandidato mahigala ang administrasyon, doon na po'y kandidato ang Pink, nya mudagan si Sara medyo bahin sila, na murag sureball ang kadaugan ni Sara. So maghiusa sila para nga ila mahigala mapildi si Duterte. So tan-aw pod mga kagila ni Marcos nga mas binta-bintaha kay kung si Duterte may mudaog mahimong presidente mahigala gukuron sa taman sa ginhawa. Makigsabot-sabot na lang sa Dias Picas day. Kay medyo at least bubinta-bintaha dili kay sa gukuron. Ato ni hatagag pagtagad mga kaigalaan sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to Kay the mao point. gina ang kinabuhi mahigala, mao gina no, usahay mutaob, usahay muhunas. Og sa ligid pa mahigala karon naa ka sa taas, ikaw man mahimo po kang naa sa ubos. Ato lang ni agi katawa mahigala pero mo na realidad sa kinabuhi. So karon ni kay sikay mga kaigalaan unsay pamaagi ani, unsay mga pamaagi nga medyo dili kay magukdan inig abot sa panahon, nga dili na siya may maglingkod sa Malacañang. Straight to the So point. tagan tanig pagtagad mga higala pero ang ilang gi-float nga rason kuno nga magtagbo si BBM o si Leni, kay si Leni man mo ilang gi hunahunaan ron nga mo ibalik, padaganon pagka presidente. Kay kung si Risa medyo okay ra pud kuno si Risa ilang gipilian ron. Risa Hontiveros, Leni Robredo or Bam Aquino, Apils John Vic Remulla nga pilian kinsay mo bangga ni Sara. Kay kung magbuwag mga higala ang mukunta ni Sara mas dakog chance ang mapildi sila. So aron nga dunay chance nga mudaog maghiusa sila, So mo ang gipilian mga kaigalaan pero ang gi-float karon nga pangan gyud ang kang Bam kang Leni Robredo o kang Risa Hontiveros. Kay medyo lisod man gyud kayo og gipugos po nimos Bam Aquino Marcos Jesus Ginoo ko. Naunsa na ning kalakihan. Unsa may epekto anas katawhan sad, Katong mga dunay mga prinsipyo, medyo malahi sad mahigala, medyo
ngidlisad niya paminawon aton ihatagag pagtagad lubutaga sa atong pagbanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Og unya ang ilang panagtagbo ni BBM og ni Leni aron di lang gyud kaayo lain paminawon nga nagtagbo na para sabot-sabot sa politika, giingon nga mususi sa flood control. Magtagbo sila kay ilang susihon ang flood control project. Samtang sa laing bahin ikaupat nga impeachment complaint batok ni Vice Presidente Sara Duterte naduso na ngadto sa buhatan ni House Speaker Bujidi. Straight to the Ato ni point. tagapagtagad mahigala sa banuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kini point. uban pang mga eskretanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.